and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Kay may mga unidentified armed group na may atake dito. Hiabtan pa ninyo sila. Pamatsa ang tanang mga animal nga may atake nila. Lakip na sila si John Carlson. Yes, madam. Kung sa'y resulta sa ilang lakaw, pahibaw adahin ko, Regina. Kaya mo patawag kong emergency meeting sa tanang mga sakop sa organisasyon din sa atong nason. Kaya wala na ko makauyon ining mga panghitabo karon. Ug kining tanan na hitabo, Chief Devon. Tungod ni anang John Gregory Carlson. Siya mo'y naghatag og buset sa organisasyon. Dako na kay siyang kadaot nga nahimo. Manubag ang tanan niyang kaliwatan ni iyang gibuhat. Mga matay silang tanan. Chief Devon. O dili kay sila lang. Lakip na katumat nga mauntay imong gitugyanan sa pagpatay ni John Carlson. Manubag usab siya og ang iyang tibuok pamilya. Salamat, bro John. Ngaluwas na kamo si Jesslyn kung nakabiya na kamo sa mong dapit. Utan ako ninyo, bro. Kung sa tibok kausa ang among kaluwasan ni Jess. Tagan nyo kayo salamat ninyo. Ayaw ko pasalamati, bro. Ato pasalamat sa labaw magagaw. Kaya wa kay pasagdi kamo si Jess. Yes, bro, Jack. Kaya wag ko lang kisalikan. Siya lang. Pero kamo huwag ang tibok kausa. Ang gigamit niyang instrumento sa kong kaluwasan. Yes, bro. Sige, bro. Relax na mo si Jesslyn. Ay bawa na kausa ko na asa mo dada sa mas tago o mas labing safe ka dapit. Okay, bro. Thank you. Pag-api. Thanks, bro. Sige. Kay every now and then, mubiya na sa kudri sa area. Isikilo na ko ang mga tropa for possible reinforcement nga ipada sa organisasyon. Okay, bro. Bye, bro. Salamat, Ginoo sa tanan. Utang na mo kanimo ang kaluwasan sa tanang sakop sa kausa. Kat! May mipauwan og bala ng fighter plane nga akong gisakyan. No! Nasunog ang huwang bahay nila! No! Bay! Tura ang mipauwan og bala na akong fighter plane karas kagamanan. Nakita ko na sunog! Magkras sa kiting aeroplano! Kinang lang maki-check ko! No! Iwangot! Dili ba i-check? God! No! Magkras sa kini! No! Hangtod ron, ingon og sa di pa ko magkatuo nga buhi ata. Nga maluwas pa nila ni Brother Jack og mga kaubanan. Nagtuo ko, Jess. Nga doon naging milagro nga mahitabo na itong atong kendang. Ug wag yung kumasayo. Naluwas kita sa itong mga kaubanan sa kausa. Hinungdan nga dako gyud kayo nga kung pasalamat sa Ginoo. Kanunay gyud siya naguban ka na to. Ug nga wag kita niya pasagdi. Bisan sa itong pagkamakasasal. John, Base Alpha 1. This is Alpha B. Please come in. Rojan, liyaw ko sa radyo. Okay, bro. Yes, base. This is Alpha 1A. John Carlson, come in. Bro John. Luwain ko taga mo ni Bro Jack. Kaluwan sa fighter plane. Kindly check ko na magkakontak pa ba mo niya. Kaya Kikay kwentro na mo, narihigayon na ang reinforcement sa organisasyon. Ang inaanglan mi sa iyang suporta. God. Mau ba? Okay, Alpha B. Thanks. John, unsa ko no?
Nuwa ang ilang kontak ni Bro Jack. Nga mo'y pilot sa usa ka fighter plane. Nga nakatabang sa pagluwas na to, Jis. God, huwag kayo na utang na hitabo ni Bro Chuck, John. God, no. Ipalayo lang utak ka na, Jis. So, ay kong kontak si Bro Jack. Basin out of range lang ang iyang signal sa radio. O posible nga doon ay radio interference. Hinungdan nga wa nila siya makontak. May lang unta kung mao ka na hinungdan, John. Base Alpha 1, please come in. Bro Jack, this is John Carlson. Alpha 1A, please come in. Bro Jack, come in. Very good. Ako kining ipaabot sa taas ang maong balita. Okay, bye. Ha. Malipay yun si Chief Devon ining balita. Tawgan ko siya. Nganong mitawag ka, Regina? Chief Devon, na-target og napabuto sa atong reinforcement team ang usa ka fighter plane nga may atake dito sa Safe House South. Og hangtod karon, nagpadayon pa ang pagsinugliay og mga balatali sa maong unidentified armed group batok sa atong mga sakop. Do you think nalipay ko niya ng balita? Ah, Ang kamatayon sa tanang atake sa Safe House South ug ang kumpirmasyon sa kamatayon ni John Carlson ang gusto ko madungog nga balita, Regina. Chief Devon, Bullshit! God, di gid makontak sa radyo si Bro Jack, Jis. Bisan og gamay na lang signal. Wa gyud. O kung sipot ipasabot ini, John, unsa? Ay kung pangutan na, Jis. Wa ko'y katubag nimo. John, nagtinutukay ang mga sundawong kauban ta ining van sa pagkapakyas ni mo sa pagkontak ni Brother Chuck. Mabalaon kayo mga palagway, oh. Mga bro, kinalang himuon na to ang dinalayang pagkisusi ni. Mas mayo nga mapaluparan na tog drone. Ang maong dapit, aron masusi kung noon sa katinuod ang sitwasyon karon ni Bro Jack. Okay, Bro Chan. Nanawag ko sa home base na to. Sila may itong tugyan na niini. Kay murag dili na ito kinimadali-dali. Kay padayon para pagkigubat sa ato mga kaubanan sa kausa. Batok sa reinforcement sa organisasyon. Dili ko makauban sa mong giingon nga mo reinforce mo sa usa ka insidente sa bukirang bahin sa South, Officer Morris. Mipahuwahin ako. Ako rin manubag sa hipi ko na ipatawag man ko. Okay, bye. Mga rebuilding sundaw kuno ang gikaaway sa mga sundaw sa kagamahanan dito sa bukirang bahin sa Kasatpan. Ug mikamit kuno kani duha ka mga fighter planes. Apan pulos na pabuto sa mga miresponding sundaw sa gobyerno. Dili ka ang mga kauban sa kausa ang buot nilang ipasabot sa rebuilding mga sundaw. God, si John karon na. Ayaw siya pasagdi, Diyos ko. Usan kahiyang kahimtang una. Wala sabdi mo tawag ko balik na ako si Bro Chuck. Oh, kisa maning number. Uway nga na-register sa akong phone. Hello? Hello, Club. Si John Gray. John? Ikaw ba ni? Luwas ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!